Maayong adlaw ka natong tanan, especially sa atong mga suking tigpaminaw sa Radyo Pilipinas Cebu ug sa atong mga televiewers sa My TV Channel 30. Ani sab kita sa lain nga episode sa atong programa ug karong adlaw makauban nato ang mga officials from the Housing and Land Use Regulatory Board o HLUR. So later on ato silang pangutan-on kung unsa gyud ang ilang roles and functions ug ingon man unsang ilang mga programs and services. So please join us in this informative discussion which is brought to you by the Philippine Information Agency in partnership with the Association of Government Information Officers in the region. We are on live broadcast over DYMR Radio Pilipinas Cebu and delayed telecast on My TV Channel 30. That's every Monday to Saturday at 3 to 4 p.m. and on Sunday at 4 to 5 p.m. So I'm Hazel Gloria of PIA and with me is my colleague Miss Amor Saludar to introduce our panelist karong adlaw. Amor, mayong adlaw nimo diha. Mayong adlaw Ma'am Hayes, mayong adlaw usab sa ato ang mga suking tigpaminaw ug tigtan-aw sa atong weekly Agiyo PIA 7 forum. Sa gikaingon na ni Ma'am Hazel no atong makauban karon ang atong mga officials from HLURB. So magsugod ta sa ato ang information officer sa HLURB si Ms. Roma May Quijano. Kuyog usab nato ang atuang regional officer si Mr. Francis D. Ordaniza ug ang atong head sa real estate unit si Engineer Mark Lindugan. Ug makauban usab unya nato moapas no si Attorney Joe Benson Empases ang ato ang monitoring and adjudication head sa HLURB. So ma'am, sir, mayong adlaw. Okay more no? So sa dili pa ta magsugod, pangayuan nato sila og opening statement no. So of course no atong unahon ng information officer si Miss Roma May Quijano. Ma'am, mayong adlaw nimo diha. Mayong adlaw, Miss Hazel, og sa atong mga listener og bisan pa man sa televiewers, mayong adlaw pod no. Salamat kaayo sa pag-imbita sa amo sa Agio. Okay, ma'am. Ang sunod, ang real estate unit head si Engineer Mark Lindugan, sir. Mayong adlaw sa tanan. Thank you. Salamat sa pag-imbita sa amo adire para mahatag po namo hatag kami information about po sa amo ang agency sa HLURB. Thank you. Okay, sir, no? And of course, no, the regional officer, Sir Francis Ordeniza. Sir, mayong adlaw. Thank you for having us, sir. Salamat. We hope makahatag may daghang impormasyon bahin sa among ahensya. So sa gikaingon ako kaganina no nga ato silang pangutano no kung unsa gyud ang role ug function sa ilang ahensya kay of course no naiuban natong mga televiewers karon ug mga naminaw sa radyo kung mangutana kung unsa gyud ang HLURB no. So sir, kinsay mo tubag? Yes, actually natay tulo ka major functions sa opisina. We have this planning, then we have this regulation and adjudication ang ikatulo. When we talk of planning, kaning planning more ni sa pag-assista nato sa mga local government units pagpreparar sa comprehensive land use plan no sa mga LGUs nato. So we have here our planning head si Ms. Roma May Quijano nga mohatag siguro uban nga details bahin ani. Then as far as regulation is concerned, sa regulation kita ang mo-approve o mo-issue sa mga license to sell para sa mga subdivision o condominium projects. Kita sad ang mo-issue og development permit para sa mga mga condominium project. Di lang subdivision o condominium atong aprobahan, apil na ang Memorial Park, commercial condominium, Memorial Park o Columbaria. Then ang usa nga programa sad nato under sa regulation nato nga function ang
pag-issue og mga locational clearances sa mga typical nga building, no, structure, locational clearance katong wala pa na devolve nga function sa locational clearance sa mga local government unit, kita ang nag-approve sa region. Then kita sad ang atong opisina usab ang nagrehistro ug nag-supervise sa atong mga homeowners association, no. So ang tanan nga homeowners association karon diri na sa HLURB dapat irehistro. Both formal ug informal nga sektor, no. Then ang usa nga bago nato nga function karon, kita sad ang mo rehistro sa atong mga real estate brokers, no, dealers ug salesperson nga nag-engage og pagbaligya sa mga proyekto nga na-isyuhan og lisensya sa HLURB. Ang katulong nga major function nato ang adjudication. Sa giingon na ni Ma'am ganina nga ang HLURB is a quasi-judicial body. We heard and we decide cases pertaining to real estate development, no. As far as PD 957 and BP 220 is concerned, I think moora na iburag major nga among ikahatag karon ang detalye ihatag sa usa-usa namo nga mga happy sa among opisina. I think maura to ma'am no, but sa amo lang ikakuan usab parte sa amo ang planning mao ang pag-assist sa mga local government unit, both HUCs, ICCs o mga component cities and municipalities sa pag-draft o technical review sa ilahang ginatawag nato comprehensive land use plan. Usapod may kamiyembro sa ato ang Provincial Land Use Committee and Regional Land Use Committee, which is mao ang body nga ga-review aning CLUP to be endorsed or to be returned back sa LGU. Endorse, bot pasabot, ma-approve, i-endorso nato na sa atong sangguniang panlalawigan, which is the approving body sa ato ang mga comprehensive land use plan o zoning ordinance. Ma'am Rom, unsa ka importante kaning CLUP para sa mga LGUs? Kay nag-mention man ka nga kani siya nga plano para ni siya sa LGUs. Importante gyud kaayo no kay in fact sa ato ang RA 7160 o bisan pa man sa EO 72 ginamanduan gyud, LGUs are mandated to draft their CLUPs and to update it constantly, natay 10 years to update it. Ngano man kay kini dapat ang ato ang basihan sa tanang development nga atong pagabuhaton sa munisipyo. Sa kami pa sa amoang terminolohiya among ginatawag ani mother plan, tungod tanang plano unta magikan gyud sa ato ang land use plan, sa comprehensive land use plan, which is the spatial plan sa atong mga munisipyo. So ubay-ubay na ba ang mga LGUs nato nga ni avail ani niyang CLUP? Kita diri sa Cebu, fortunately halos tanan na aduna na si LUP og zoning ordinance, although dili tanan updated, but kuan pod kay napatay duha ka LGU di na lang nakuhinganlan miss kay basi mano pod napatay duha ka LGU nga wala pa gyud si LUP since time immemorial mo nang ginaingon namo. Pero sa karon out sa 56 or nga LGUs nga naata diri sa Cebu, halos tananaan naman po si LUP og zoning ordinance. Unsa may mga usually involved ba ni siya og budget kaning sa CLUP nga program nato? Unsa nga budget ma'am imong pasabot pagplano or pag sa pagplano actually wala tay budget kay naapod tay laing major plan nga ginatawag natin comprehensive development plan. Sa una, usara ni sila ka plano si LUP and CDP pero gikuan kay very tedious po. Both are very major plans. So pag sa CLUP ang physical, both pasabot ang spatial lang sa nga plano nimo sa imong munisipyo. Pagkahuman ni ana after maaprobahan, unta mo na ang i-turn into socio-economic, which now includes the budgeting of your plans and projects nga imong na scientifically generate gikan sa CLUP. Okay, sa dili pa ta mo continue ma'am no.
would like to request Attorney Joe Vinson Emphasis, the Monitoring and Adjudication Head sa HLURB, to join us here. Attorney, mayong adlaw nimo diha. Okay, no? So, later on na lang nato papangayoon og katahoran si Attorney, no? Ma'am Rom, nakoy ang kaning sa CLUP, dugay-dugay naman gid ni siya nga plano nga giano sa SLURB. Unsa may response ani sa mga LGUs sa kaning programaha? Yes, ang CLUP sa dugay na gyud ni siya sa una pa, although of course ang process of approval maulay nag-change since the issuance of EO 72 unya. Actually unta gyud ang mga LGU, dili gyud unta maka-proceed to any other plan without their CLUP. Pero we would admit nga tungod kay wala gyud tay kanang kuan pa ba kung sa layman's term pa, wala tay pangil to really force the LGU to do their CLUPs kay the law only states only encourage the LGUs to update. So mao ra gyud nato constant reminder, constant assistance and pagpahibalo nga ang mga LGU nilapse na ba ilang CLUP, and then gladly pod diri sa Region 7 especially sa Cebu kay tungod pas atong development, Yes. ang mga LGU na pod mismo ang naka-find it kuan ba important nga humanon gyud magbuhat yung CLUP kay I'm not sure if kuan pero ang CLUP so wala na kay balo mo ato ang basihan sa ato ang locational clearance, which is again tung gi-mention ni Regional Officer Francis nga mauna ang imuhang kwaon sa any development nga imong pagabuhaton sa munisipyo or sa syudad. Unya ang ato pong zoning ordinance mo po ang basehan nimo sa zoning certificate nga imo pong pagakwaon. As what you have said, no, nga kanina nga 10 years siya ang CLUP. Yes, ma'am. Ang maximum With unta. the development, mga paspas kayo sa panahon karon, dili ba siya dugay ra kayo ang 10 years? Or if ever, kung na mga development ngayon mo ng LGUs, bisag wa pa siya kabot og 10 years, unsa man ni i-present nila sa SLURB? 10 years is the maximum unta prescribed year for the updating sa ato ang mga CLUP. Upon of course sa EO 72 nagsuggest pud ta nga pwede siya i-update anytime, maybe after 5 years, depending on the need sa LGU guys. So mapasok ang kuan paspas ang atong development, pwede nga sa karon residential lang na siya pero after 5 ka tuig nahimo na siyang commercial, nahimo na siyang line pa nga uses. So kinahanglan yun nga kanunay i-update. Miss Roma, pwede lang ko mangayo o kanang example lang bitaw ma'am, gamay lang unsa gyud ang component ani CLUP ma'am, unsa ang naka-indicate nga dapat buhaton sa atong mga LGUs regarding sa ilahang mga CLUP nga himuon. Miss Amor, no. Ang atong CLUP nagkuan ka na sa og 3 ka libro, 3 volumes. Ang usa ni ana is ang zoning ordinance, mao na atong volume 2. Ang usa is ang sectoral studies. Mauna ang ato tedious gyud kay kuan pa sector per sector imuha gyud ng studyhan, imuhang i-process. Unya ang resulta ni ana mauna ang volume 1 which is now the land use plan. Buot pasabot kung unsa to imong scientific nga pag-calculate, pag-compute sa mga need, ang kuan ato mao na to ang land use plan, imong mga plano na in the next 10 years. Sa kanang sectoral nato, sa gikaingon ko pa sector buot pasabot na atay social, mag-include na dira ang education, housing, protective services nato, social welfare, ug bisan pa man sports and recreation, og health and sanitation. Unya napod tay sa economic sector, mag-include dira atong agriculture, forestry, industry, og tourism. Naapod tay sa infra, roads, powers, and water. Unya karon sa ato ang sa ato ang enhanced CLUP gi-include na pud nato atong ecosystem which is the forest, the coastal, and the biodiversity. Og ang pinaka importante pud nga marag kuan gyud ron
climate change adaptation and disaster risk reduction mainstreaming. Miss Ruma, even kadto mga gagmay lang bitaw nga mga residential areas, katong mga normal lang bitaw nga mga balay, apil pud gud sila ani mandigdid pud gud ang atong LGUs nga mo himo og plan. Dili kay kukuan ma'am, pero sa pagplano again tungod kay comprehensive siya, ang LGU mo include sa og plano bisan pa man sa atong mga informal settler, kung natay mga IPs included gihapon ato ang mga indigenous people, atong heritage gina-enter gihapon na even katong mga area nga identified as highly at risk to a certain hazard, included na sila kay pwede man ay residential area, gwapo ang balay, gwapo jud noon tukuran kay duol sa tanan, pero kung identified na as highly at risk, o dapat ato apon nang i-enter sa atong plano, i-include sa pagplano. As they submit their CLUP, do you need to kanang see po sa site or sa area? Dili good necessarily ma'am, pero kita atong practice diri sa Region 7 kung kinsa ang mo submit didto ta sa ila mo conduct og review para makita nato ang site, especially pag naay mga ginatawag nato no nga highly significant project, sama sa I think Sambuan na sila plano nga magpatukod og kaning mga solar panels ba o na farm, so kailangan nato na matan-aw pod na mga but not necessarily. Aside sa Cebu, as you have mentioned ganina no nga nay duha ka LGU nga wala, how about sa other provinces, ma'am? Kumusta man ang CLUP nato nga implementation So far actually kita diri sa Region 7 maayo man atong performance, although dito lang gyud ta makuan sa pag-update kay na halos tanan naman gyud tay mga CLUP, even sa Negros Oriental adunay I think nagyapoy duha out of the 25 LGUs na duha nga wala, but the rest na apa dili lang updated. Sa atong Bohol na itulong nga wala, but I know right now they are currently updating. Sa Siquijor, all of our Siquijor LGUs are already have their CLUPs. Another sa inyong services is kaning sa regulation, no? Si Engineer Mark Lindugan ang mo sulti ka bahin nini, Engineer? With regards to the regulation, under the section of licensing ako, so when we say licensing, we are in charge sa processing and endorsing to the RD ang tanang license to sell and registration sa tanang mga project, subdivision or condominium projects in our particular region, sa Region 7 and Region 8. That includes also the approval of the development permit and the policy of condominium projects, because subdivision, as per RD said kanina, subdivision approval of the PSDP or Preliminary Subdivision Development Plan and the development permit ng subdivision was already devolved to the local government units through EO Executive Order 71. So what's left to us is the approval of the policy and DP of the condominium projects, and of course the registration license to sell of both the condominium and subdivision projects. Ubay-ubay na ba tawag mga natukod karon nga mga nga mga subdivisions or other kuan nga niagi sa inyong office? Actually ma'am, daghan na jud. Actually daghan na since pa daghan na jud. But for the last 2 or 3 years na medyo sprouting na ang condominium diri sa Cebu. So medyo daghan na pod ang condominium diri sa ato. So any concerns or mga problems nga inyong nakita? In what sense? Kaning pag ninyo og mga license, paghatag ninyo og mga Well, actually in the processing of the license. Actually ma'am, as far as the developer is concerned, daghan man gud og compliances ang dapat na i-comply sa office. One of that is the socialized housing compliance of the subdivision in the condominium. As far for information of everybody, we just last July 2017, last year, na tayo revise IRR for the how
the compliance will be ma-complied because the condominium na include na siya, which sa una it is full 20% of the subdivision lang ang kuhaan na to compliance, but because of that RA 10884 na-include na si condominium. So sa subdivision right now will be 15% of the further socialized housing compliance, and the 5% will come from the condominium projects. So one of the major requirement ni license to sell, and isa pa is katong mga kaap nato, pillbox, and others pa. But those are one of the major requirements nato sa licensing. Nakapending siya sa office because of the compliances nila. Katong mga documents nga kuwangan sa ilang mga applications. How long is the processing, sir, as long nga kumpleto lang ilahang mga requirements? We observe the 20 days, ma'am, because 20 days because of katong sa EO ni President Duterte karon nga doing business sa government. So we do the 20 days na basta complete lang siya. Complete lang ang tanan nga requirements and documents nga to submit sa office. With the kaning announcement ni President Duterte nga kinahanglan is na ang pag-comply sa mga pangayoon nga mga requirements, unsa man ang mga naba mo sa before ninyo nga mga requirements, sir, naba pang kuha, Yes, then naigipuli? Yes, ma'am. Actually, the one of that is katong project study sa license to sell. We don't need that already. Number 2 is katong brochures, leaflets. So sa una napasubmit na namo sila sa license to sell, but now wala na because naamantay advertisement approval nga tawag. So it will be ma-deal na siya namo sa advertisement approval na later after issuance of the license to sell. And number 2, katong DAR na conversion if the approved CLUP of the local government unit na siya residential, na we don't need na as far as HLRB is concerned sa licensing niya application, that conversion from the DAR. What do you mean, sir, nga na siya residential? If the lot is Then, agricultural, ma'am, they oo. need man to convert to residential residential, man. oo. So, as long as the LGU, kung asa ang project na butang, na-approve sa LUP nga classified na siya as residential. We don't need that. But of course, the developer has to go through pagyapon. But as far as Sa kami is concerned, process. okay na kami yan. Kanang atong mga gagmay lang bitaw na mga like kanang mga hotels or unsa pa na sila, asa man na silang mo cover, sir, sa inyo ha gyapon na, sir? Hotels, ma'am? No. Hindi na sa mo. We will deal with all katang na ay selling nga nagkakaitabo. So, well, in hotel, condo hotel siguro, which yung condo hotel na use. Yes, may residential man siya nga aspect. So, samo. Sir, di ba kanya itong mga real estate brokers, mga dealers, kinahanglan registered man gyud ni sila sa SLURB? Doon na ba sad tay mga unregistered ani? Then, if ever mahibawan sila nga unregistered, unsa may penalty ani nila? Actually, kato akong i-mention earlier, dapat ang mga brokers, salesperson, mo rehistro sa ato. If namarigya sila sa mga projects nga issued license to sell sa ato sa HLURB. Let's say subdivision, condominium, memorial park, may license to sell. Pero kung ang nagbaligya sila sa usa ka parang roll-on lang to prospective buyer, kuan lang na siya, dili na siya mo parehistro sa amo. Ang amo lang itong Itong mga kadtong mga projects nga na issue na mong Registered. license so sila mo baligya, dapat mo rehistro sila sa amo. Then okay. as far as penalty is concerned, yes. Mo na pang monitor na mo karon with in fact si attorney emphasis mo may atong head sa monitoring o sa legal
nasa iya ang departamento ang pagmonitor sa mga brokers, salesperson nga namaligya nga walay lisensya gikan sa toa. Oo. So ang penalty ani sir, unsa may penalty na to ani? Dako-dako ba? Kaya ba? Nana say kanang duha mo ko ng classes penalty na admin fine o kanang na criminal aspect. Ang criminal aspect sa korte na siya no. Pero ang admin fine na is not more than 10,000. In addition lang siguro sa gihisgot ni director, bisag ang project wa pa ma-issue og license to sell, but the project is covered by PD 957 or kaning patas pabansa 220, kinahanglan gyapon na og license to mo register si broker o si kanang salesperson with the HLURB. And aside from kanang that na nag-engage siya og real estate kanang business practices no, maligya sa na wala lisensya, napapud siya penalty ana for kanang selling without kanang license. No, license to sell sa kanang project. Attorney, ubay-ubay na ba taog na unsa siya dakpan or na-issuehan og penalty? Actually Sa dili kanila mi sa mga nakop brokers? no. Wala Na-issuehan dili na og na penalty, mga oo. penalty nagnanapod tayo na nga na-issuehan o kaning kuan mga kaning penalty na-issuehan na tog notice of violation no? Pero kasagaran man gud na god when you sell, the contract was kanang was being executed between these parties lang. So until and unless na ay gipang advertise diha or until and unless na mo reklamo, it would be difficult for us to kanang to have knowledge kung anong aning mga pamaligya. So, maghuwat ra gyud tag na mga complaint. Ang sila among mga gipang gipang buhat karon is we browse through the kanang internet no? Like sa kuan sa kaning naman na yung mga gipang post sa internet, and you have there the name of kanang the brokers and sa Facebook. So sa among department kami allowed mi mag Facebook because we can nagkan man gud nas Facebook gud and we verify this by kaning sumangil o kanang tawag-tawag. sa Facebook, attorney nga gipang post nga naay sale ani na mga condominium or mga subdivisions. Unsa man kung kami nga ordinary nga tao nga makakita atong so pagkaibaw nga registered to siya, among isulti sa Yes, inyo ha? Okay. dali man may makuan. In fact, you can pwede raman ninyo ma-visit sa office sa Club Ultima, Tower 2, room 608. And in fact, pwede po may makuha nimo through email. Bisag dili na lang mo mahisgot sa inyong pangalan, secret lang ba? Kay we can easily verify it. Gawas kung di na mo makita in the internet or kanang, so mag-rely gud mi sa inyong, like if you have a copy of kaning contract to sell or any kaning agreement. Pero if ma-verify lang na mo na in the internet, away problema lang, or through any medium. Pero pwede ba sana nila nga kung registered sila i-post nila dito po sa ilahang kanang gipang post nga nag-sale sila ani nga na Pwede na siya if the project has been issued a license to sell and that the kanang advertisement has the prior approval of the HLURB. So, example, like ako, na ako'y balay niya, ganan ako'y baligya. So, pwede ra ko, okay ra ba, attorney, og mangita lang ko diyag tao nga kanang, palihog, tabangi ko, baligyan akong balay. No need na siya, o kanang ko ano. Kana sa May ana ba? imong example, ma'am, dili na na-covered sa PD 957. Ato like clarify, kaning sa PD 957 o BP 220, this deals with kanang mga subdivision o condominium projects. Ang nagka-diferensya lang aning PD 957 o BP 220, kani sila the same ni na provide og standards, pero nagdiferensya ni sila kanang mga classification based on kanang price ceiling. No, kung ani ka kaning socialized o economic, BP 220 ang imong standards. Yeah, open market sa kanana, that's PD 957. So mga projects lang na covered ani mooy kanang kinahanglan og license to sell. Dili kung lat-lat lang siya yuta, like for example gihisgot ni ma'am kaniya na nasa house and lot yang ibaligya, dili man si ma'am developer, and that is not a subdivision unit or kanang pwede second subsequent buyers, no, o dili from the developer unya na nag-broker kana siya kinahanglan na siya license.
Okay, no? So, at this point in time, sir, no? So, we'll open the floor for our media friends, no? Kay naman tayo mga media nga naadri karon. So, isay mangutana. Carms? I'm Carmel from the YMR Radyo Pilipinas. I'd like to ask, there are a lot of kanang advertisements being done on Facebook, especially from real estate brokers that they're selling condo units, they're selling kanang mga house and lots. What advice can you give to kanang mga buyers, especially caution siguro on kanang mga gipang posts sa Facebook? How can I determine if this real estate broker is really registered under HLURB, and what are siguro the precautions that I should take if ako gusto ko mapalit ani nga unit, or how do I prevent myself from getting scammed from these kanang real estate broker? Actually, ang kuan gyud mo, ang advice gyud mo sa mga buyers, labi na makakita gusto mo palit og mga condo or condominium units or subdivision units, dapat ang unang ginilang pangutanon kung nabay license to sell sila nga gi-issue for that project gikan sa HLURB. Mo ginay number 1 nga pangutanon. Then kung di sila kapangutana sa broker, gusto gyud nila nga i-verify gyud og klaro, pwede gyud motawag sila sa among opisina na lang, no? Ang among number is 254-4564. Dali raming kontakon. Pwede pong mag-email mo sa cbr@hlurb.gov.ph. So, just email us or just call us among telephone number, din i-verify kung naabay gyud license so silang particular nga project, no? Importante gina siya nga unang mahibaw-an sa buyer. Kung wala license so sila nga na-issue, siguro dapat magduha-duha sa og palit ang usa ka buyer, no? Kay basin og dili madayon ang project anang kuan na developer. Sir, I'd like to ask also your outlook for 2018 as to how robust ang property kanang natay figures ba, sir, if pila ka applications na ang na-approve sa agency for this year? Actually, as of September 21, 2018, this year, no? Ang subdivision project nga na-issuehan natong license to sell, 16 na kabuok, 16 projects na, no? Sa condominium, we already approved 23 projects. Sa Memorial Park, upat ka projects na na-issue na to, with a total of 43 projects, no? Actually sa condominium dire ra gyud ni siya sa Metro Cebu. So makita ninyo, we have this percentage nga gihatag nga figure sa kuan sa ato ang type of applications. That's your question. The figures in 2017, 2016, murag medyo gamay-gamay lang taog applications for this year. What siguro was the cause ganong gamay-gamay lang applications for this year? As a license to sell, Yes, sir. you're talking of kining sa 2016. Yes, compared to the past 2 years, mas gamay ang na-approve nato karon. Yes, basically we have some pending applications with ASPA sa opisina. We daghan tag na-receive nga application, pero we have these pending applications pa tungod sa bag-o nato nga implementing rules and regulations as far as socialized housing compliance is concerned. So burag diha sigurong dapita nagka-problema ang mga developers. Pero as soon as they will be complying all the necessary requirements, siguro mudaghan na ni ang ato ang approve nga kuan projects diri sa Cebu. Nalantay daghang pending application pa sa ato. Although we are given 20 days to process the application, but ang automatic muna siya mo stop ang processing time namo kung mo issue nami og notice of deficiency of requirements.
Ang uban nga requirements nga kinahanglanon nga burag vital para ma-approve ang usa ka condominium project gawa sa socialized housing compliance ang building permit from the local government unit. And as far as the subdivision is concerned, ang usasad nga bura og diha sila madugay-dugay ang mga developers ang approval sa verified survey return. Mo sana sila mo nang ang uban dito nadawat na mo because of those deficiency of requirements na undang ang among processing sa ila ang project, not until maka-comply sila sa mga needed requirements. But in the kanang last quarter of the year, sir, are we seeing a lot more applications for the funds or real estate for subdivisions and condominiums? I think we have here receive applications sa first page niya. As of September 21 gihapon, natay na receive nga 31 applications. Yeah, so as a subdivision 31, then naka-receive po ta og 32 nga applications para condominium. So basically uban ani pending pa sa ato ang opisina. But siguro ang gauge lang nato diri is we still receive some applications from the developers. Although wa pa na issue namo ang license to sell. Okay, no? So, ubay-ubay pa kita itong i-discuss, no? So, wala naman kitay oras. So, more pangayuan na lang nato og parting statement, no? Ang atong mga bisita karong adlaw. So, of course, unahon na to ang information officer, si Ms. Roma Mequiano. Ma'am, sirs, kung naalam mo'y ikadugang, no? Nga wala na mo na pangutana, nga angay ninyong i-share sa atong sa publiko. So, pwede ninyong i-share. Sige, salamat again, Miss Hayes, Miss Amor, og sa tibok agiok nato nga mga kaubanan sa pag-imbita karon. Siguro gamay lang, no, especially sa itong mga investor. Tuwag yung kuanon nga pag mo investa sa usa ka lugar, let's look at the plan. Let us look at the comprehensive land use plan of the municipality or city. So we would know unsa ang plano ug unsa ang mga angay sa mga lugar. Dili nato ipilit ba kung unsa tong gusto, bisag di pwede dira gyud ta kay mao atong gusto. Tan-aw na to ang plano kay ang plano scientifically gyud na nato ang gibuhat. Scientific bot pasabot ni agi nag computation ni agi na og kanang pagstinoryahan sa tibuok komunidad sa usa ka lugar. So kato lang siguro in relation sa CLUP. Thank you so much, Ms. Rom. Ang next is the Monitoring Adjudication Head, si Attorney Joe Vinson Empases, Attorney. Salamat. First siguro, salamat Miss sa kaning immense opportunity to be part of this program, no. Kuan lang siguro sa atong mga sa viewers, no. Especially if kanang palit o kaning mga subdivision, condominium units, sa amo lang i-reiterate na kanang before siguro mo palit, kindly kanang verify lang siguro sa mong office if kanang subdivision, development or condominium na sa license to sell, no. Specifically kaning nagkusog-kusog naman niyon kanang bitang mga daghan kay tag makita na mga gipang post na tarpaulin kaning data kung di lang kung gawas ko magkusig-kusig mo kwarta na ninyo, but amo gyung we strongly advise na ayaw sa pagpalit. First kuan lang sa inquire lang sa among office para dili pud masayang ang inyong investment. And I know kuwangon na atong oras din naampo kung na may mga questions or verification, you can easily contact us at 254-4564, no. Kindly look lang for kaning Richard San Miguel muni among staff sa legal. And in fact, you can also kanang coordinate with us or get in touch with us through email address cvr@hlurb.gov.ph. Thank you, Attorney. Then we have the Real Estate Unit Head, Engineer Marklin Dugan, sir. Thank you, ma'am. Again, I would like to thank PIA for inviting us. As far as licensing is concerned,
isulti ko na lang siya, no? More or less, manggod, ang mga buying public nato, they thought na if the certain developer has a license to sell, it goes with all the projects. If for the information of everybody, sa listeners o sa viewers nato, every project has its own license to sell. So, every project, so even developer A na lima ka project nga subdivision or condominium, each project or condominium project has its own license to sell because it's its own license to sell number. Ayun na. So, unique na siya nga license kami pre-numbered mo mga license to sell na mo. So, naa na siya license to sell number nga iyaha. So, again, we remind the buying public na please, before mapalit o any subdivision or condominium projects, ask for a license to sell sa office or just make sure nga na siya to make sure nga na siya license to sell. And anyways, the brochures, the leaflets kanang ginapanghatag ni brokers nato og ni salesperson sa mall or other areas, wala pa na mo ganina na tackle masyado, no? It has a advertisement approval man po sa office. So the advertisement approvals kami ang mo-approve po na sa office under the licensing division section sad. So it has its own advertisement approval number sad. So vital na siya kay naana siya yung mga mandatory statements sa usa ka advertisement nga naa dito. So including the license to sell number. So I think that's all for sa licensing. Thank you, sir. And of course, we have the regional officer, Sir Francis Ordiniza, sir. Salamat sa pag-imbita namo. Dire, one thing ako lang i-announce nga nami initiative sa HLURB as far as the Balay project is concerned. This is in support with the HUDC, HUDCC program, no? This is building adequate, livable and affordable, inclusive Filipino communities. Amo na iburag meaning sa Balay project. Basically, we are tying up with the local government units para sa government house employees housing. That's socialized housing for government employees. Ang funding ani atong giderive gikan sa socialized housing compliance from the developers. Itong gi-mention kanina nga sa condominium 5%, sa subdivision 15% nga socialized compliance. Dito na mo i-tie up ni siya. So basically sa nasulti naman sa akong mga kauban, ang dapat buhaton sa mga buyers siguro kung may problema sayon rami tultulon, no? Nami sa Room 608 Club Ultima, sa Club Ultima, Osmeña Boulevard, Cebu City. HLURB, Regional Field Office. Thank you. Ug maayo, magandang buhay. Thank you so much, sir, no? So, more? So nahuman na jud no ang ato ang usa ka oras nga gigahin sa atong weekly Agiyo PIA 7 forum. Magpasalamat mi sa inyong pag-uban kanamo karong adlaw. Hangtod sa sunod na usab nga episode sa atong Agiyo PIA 7 forum, kini si Amor Saludar. Maayong adlaw.